Duwa ang patayo man makasinati o pagdaot sa panahon ng pipila ka lugar sa Mindanao epekto sa paglabay ni Typhoon Bising niadtong weekend. Anyang detalye. Patay ang 61 anyos nga si Lola Thelma Gansing, human madatugan sa haligi sa balay dihang natumbahan og punuan sa lubi ang ilang puy-anan sa barangay Raber Pulumulok, South Cotabato. Nagtuo ang mga residente nga buhawi ang miigo sa ilang lugar niadtong Sabado sa hapon tungod sa kusog nga hangin nga may dalang ulan. Padayon pa ang damage assessment sa MDRRMO Pulumulok sa mga kabtangang nadanyos. Mo kini ang sitwasyon sa usa ka lugar sa barangay Luwayon sa Makilala, Cotabato human giigo og flash flood. Tungod sa walay puwas nga pag-ulan, milapo ang tubig baha sa Malasila River ug mipadulong sa mga kabalayan nga may dalang dagkong bato ug lapok. Wala hinoy casualty sa insidente apan may danyos kini og 21 million pesos. Samtang nakasinati usab og kusog nga mga pag-ulan nga may dalang kusog nga hangin ng General Santos City Sabado sa hapon. Wala hinoy nahitabong pagbaha o na aksidente niadtong tungura. Kuy, ang mga patak, kuy. Ito. Hadlok. Kuha kini atol sa pagrescue sa mga taong nadatugan sa dakong sanga sa punuan sa kahoy nga mipadulong sa swimming pool sa usa ka resort sa barangay Sinawilan, Matanao, Davao del Sur nga epekto sa kusog nga hangin nga mihapak niadtong Domingo sa hapon. Unom ka tawo ang samaran nga sila si Fernando Alejandro, Maria Karen Alejandro, Janet Bisinan, Jandrick Sumabat, Violina Cabrera ug Cecil Ingpit. Sa Hagonoy, Davao del Sur, patay ang usa ka babae nga nailang si Dan Shenli Mamad. Human natumbahan sa usa ka punuan sa lubi ang ilang balay samtang naniudto kauban ang laing pang duha ka babae. Samtang kritikal ang kondisyon sa duha ka kauban sa biktima nga sila Dominic Mamad ug Dinaya Mosong. Dagang pasahero nga mobiyaheng Siargao Islands, Dinagat Islands, ingon man Visayas ug Luzon ang stranded sukar pa niadtong adlong Sabado human gibawalan sa Philippine Coast Guard nga mobiyahe ang tanang sakyanang pangdagat tungod sa Typhoon Bising. Nagpabiling pang gipailam sa Tropical Cyclone Wind Signal number 1 ang tibok rehiyon sumala sa OCD Caraga. Gani sa Butuan City, nabati ang kusog nga ulan nga may dalang kusog nga hangin epekto sa Typhoon Bising. Hinoon walay natalang dagkong danyos ingon man kinabuhing nakalas tungod sa pagdaot sa panahon. Samtang dinhi sa atua sa Mindanao adunay signal number 1 ang mga area sa Dinagat Islands, Siargao Islands ug Bukas Grande Islands. Ang atuan namang lakaw sa panahon karong adlaw sa Northern Mindanao, Caraga ug Zamboanga Peninsula apektado gihapon kita sa outer cloud bands ni Typhoon Bising. Samtang ubang parte sa Mindanao apektado na lamang sa mga localized thunderstorms. Ako, si Teco Campo para sa One Mindanao.